si Sapor, si Kopor Uas. Miya kargar ganaya kap sebutaw no mga Asy'ira. Pero mga Asy'ira basta terkun ka suwala na si Saporo na miya kaper ka ngayon no. Pada subhairan na titigiran na Choporo na darpa na te piya ka sulok kaun suwala. Itu sama pagpakan lagi uliran tero na ay kung na paratiatan ubus na swala na sumusulak ko langit. Wigira pitero tano swala na si Kopor Uars. Nakatawan tano su Ars na pagawid na wano malaikat. Tigo mga Asy'ira na piyakit tibalirang ko mga malaikat su Allah. Mga tilaga ipamigiran. O kyo te pikiran nga, kung di nga katero sa swalla na si isa langit, sumusulak ko langit na kaper. Kaya nga pikira, na swalla subhanahu wa ta'ala, kung kapapadal niya Kopor U'aras, na may to adi suaras, kailangan niya suaras, titibal ng mga malaikat na kaper ka. Nantunab suto, mamu, maanaw di tanurong katero sa swalla na si Kopor U'aras. Katawan tanong, asudar pa nakaadno ang tao. Ha? Lango na darpa, nakaadno Allah subhanahu wa ta'ala. Lango na siya'y nakaadno Allah subhanahu wa ta'ala. Napiya kayo na yunan o mga dalil, o mga ulama. Aaya pinakamatatamper sa puro akaadno Allah na suas. Aya pinakamatatamper sa puro akaadno Allah na suas. Gu aya pinakamala akaadno Allah na suas. Dan na dawan niya na mala ang iaas. Kudan na kapuruan yan nakaadno Allah. Kanya ka mau to, na pamakagaya sa ars. Adan na kapuruan yan, na ang kaya tampan niya sa puro na dabo derpa. Dabasang derpa. Ha? Dabasang derpa. Ay bo siya na sa kapuruan yan na naswata subhanahu wa ta'ala. Siya buti ito. Nadi ka pa kayo ba? Magdaro. Asama ito na sa kapapadal mo ang ako puro U'aras na manilin ko mudar pa. Ada baru dar pa. Lango mudar pa nakabubaan waras. Kakaadno to Allah. Na lango nakaadno nakabubaan waras. Kadad nakapuruan waras nakaadno Allah subhanahu wa ta'ala. Gudad na lawan waras hamala akaadno Allah subhanahu wa ta'ala. Siya buti ito. Pikiran na. So, kaya kita no na barat na isir kain Allah. Alas wallah. Editan tero na fi sama. Sisa langit. Si isa langit. Ay dalil na aamintum man fi samai. Ayaksifa bikumul ardh. Pikiran na sa moto piya kasulki uswallah sa langit. Anda mana yang kepikiran ro? Banyak kepikiran Allah nama itu ada di sulam itu. Hah? Banyak kepikiran Allah nama itu ada di sulam itu. Tanto nama itu kepikiran Allah, kepikiran Allah. Yana ni sabab pagkapadagu manusia ira dan yang sabut kasukala Allah subhanahu wa ta'ala. Inu tanah ay gali pikiran sa ngayon mga masagit na kala wallah. Di rin mo siya budyo kalawag. Ay suswera sa Ginoy. Na! Antunay kalawag ba? Antunay kalawag ba? Ha? Alimpangan, yang ada di daga pagtaw, lagi dumang Asy'ira, na pagayon na yun na natiburo na dunia.
tiburon a dunia. Antay di pagayon. Antay di pagayon na tiburon na dunia. Tsaka, tunay dalil. Tunay dalil ka. Hindi ka pagayon na dalil. Ha? Waja'alna al-ardha mihada. Ha? Kenapa? Waja'ala al-ardha firasha. Kenapa? Ha? Saya. Pagayon ka na ron. Antay di yung pagayon. So dunia na tiburon. So dunia na tiburon. Pero ibang time niya, miya ijma sulangon ng mga ulamatan. So dunia na tiburon. Ijma ito. Oh, ay manaw kabubalo yung dunia afirasha, nagigay kailitan ron. Lagi dumapapantan. Ha? Agi may tutan. Katawan ni Wayno tanong sa mga kadadapukan na gravity. Lango na siya mapapadalam sa kawang puro ayaw dunia. Napaka panggamit no gravity na hulog siya sa dunia. Apa yan na siya matag. Yakwan niyo? Asara di makali o arang agero okean na ino tanwa na pag sunap na tiburon na dunia oh tigo mga syaira ibarat ya Ramadan. Ibarat kasayak ng Pilipinas. Ibarat to. Saya Afrika ibarat. Saya Rusia. At tahu saya. At membuat tahu saya. At membuat tahu si Giyaya na ayat dunia na langit na saya. Oh. Ha? Giyaya na ayat dunia na langit na roo. Giyaya hanya tahu saya na ayat dunia na langit na san. Langit na butuh sa mga tao saya, mga tao saya, mga tao saya, mga tao saya, mga tao saya. Si Ahmad atau si ini siya kono underswat na sa inyong piton. Ha? Dudu sa poro. Lagi puro yan. Si Fulan atau si underswat ba? Tigyan na sa ko. Ana, sample ka to. Oh! Si Mamu siya dito. Lagi na ni Maswera. Tayo mga asyaira. Upama kasat Allah na sapuro. Ana miya kadagdag la Allah. Allah ro'o. Allah si. Allah saya pun Allah ro'o. Ana miya kadagdag la Allah. Ha? Gitu yung subhairan. Antonio Ismail Antonio Ismail kenapa galing atau matar? Oi, juga di sama itu nanti bida-bida coba kita rumah ngata. Ibadah ke Allah. Hah? Allahu Akbar. Yutim yatim beting muda semua dia. Allahu Akbar. Bukan ini mana ya? Ah. Di ke lina langit.
Okay. Pakinggan niyo ang hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Una ano to? Na pakinggan niyo ang inyong katiro Allah. Amanunong pangsangan na mga tawad ito sa lagi dana. Tigu Allah. Maqadarullah. Kenapa ko niyo? Apa itu? Maqadarullah haqqa qadrihi. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بين مطويات بيمينه دايرة نتيجة الله مسلسلس والله ستيجو مسلسلا يا ini maka دايرة نتيجة الله katawan ititu masna والله دايرة مسلسلس والله ستيجو مسلسلا Angayno. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah. Si iyati wallah sa yawmul qiyamah ano nga na mauri na kumasnu Allah nga yan tiro dunia. Yan tiro dunia na kumasnu Allah. Was samawati matwiyatun biyamini. Gusto pito lapis sa langit. Napalapin Allah sa isa kawanan niya. Kemesan Allah sa dunia aku sulangit. Orinya na pagiraw sa mga saira sama to na sumusulak sa wata ko langit. Yan ang pamamtun. Pitarun no Allah palapin niya sa lima niya sulangit ako sulupa. Napagasulak ni Rano. Okay, gitu. Anda mana yun? Pemakin ka niyo may hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku mga sahaba atadruna kam baina as-sama'i wal ard. Ani mang dagda itama na kana wa. Mabibiso ako na diyan ka nagsumay. Malubay? Sulay. Pero kam gisa. Malubay sulay. Ino ati ko Rasulullah katawan niyo opira ipagalitan ay kawatan apagalitan no pagusulangit. Tigo mga sahaba Allah wa Rasuluhu a'lam. Tigo Nabi ay pagtaniran. Na 500 ragun. 500 ragun. Pero ang Nabi untuk nasa na 500 ragun na. Kada lakaw atau kakak pagda. Naibtad ka sa kadalakaw. Ay kawatan na. Ang na 500 years. Pakapagi na juga sa magatos. Pakapagi na juga sa magatos. Hagi na kapagaya mustahil. Mansawatan ang pinag. Kapila na pisapo ka. Ipagaw laro. Upama ka andan ni kini mo watan ka na pinulagan na kuwasalan. Tama sa tiga matay dendan ke. Dendan ke. Mo watan pa na suwata ka na pinulan. Kapila na pisapo kay pagaw laro. 500 years. Tukang humagatos na ikalim. Biro man bro, po ka magatos. Lagi mabuto ikap, lagi mabuto ipagalitan o pagalay langit ang usay kadua langit. Lagi mabuto ipagalitan o ikadua langit ang usay kadua langit. Taman sa kapitwa langit. Na umani langit na aya kakapalian na 500 years. Sala ko po pagalitan nila. Yan ang sa pagalay langit. Maganda langit? Oo, kuwan. Market. Okay. Ibarat. Dia ang kakapalian na 500 years. Yan ay pagintan nila? 500 years. Maka magkasi bunga sa lupa. 500 years. Na 500 years ikman. Na 500 years ikman. Pagintan nila.
Nagyuton na mo'y pagiltan. O ikapito langit, agus o korsi. Nagyuton man ipagiltan o korsi agus o bahar. Sige ko kapuro ano korsi na malaro akaludan. Ayak kada lumiyan mamuna 500 years. Nasi ko kapuruan o bahar ig. Narusu arsu rahman. Wa kana arsuhu ala al-ma. Saya butiyo. Ano? Ay kalaunan langit. Sa kedua hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay ibaratana tigian o lupa. Kataw dia kada lupa ini manto. Makapapadal marketan. Ay tigian kala ang ngayon dunia kumpara o paganay langit na lagi dusising ay nilubad sa disyerto. Yan nga disyerto sa ingla mga Araba. Piyagi po Saudi. Pero ka, Saudi na, entero Saudi na disyerto. Entero, kunjusan? Entero Saudi na disyerto. Ayakaw na da Saudi na sobra 1,000 square meter. Sobra 1,000 kilometer. Asuro-suro. Sobra diamin ipusya sama-sama nila na sobra banit Henry. Ka-kilometer. Dia Saudi na apa yung naman ibu? Ka-kilometer. Asuro-suro. Kaulah dia. Nalibad nga sa Saudi sesin. Saudi putwa. Uman kau na Yaman, uman kau na Jordan, uman kau na Syria, uman kau na Iranan. Paday na ng lisirto. Nalibad nga sa Saudi sesin. Gato na ko? Ha? Kasi ibu sa wala niya lagay sa sising na niya ko to. Yuto'y kala o langit. Yuto'y kala o langit na disuno pa. Oman, ilangit sa nga pa, pito tima na langit. Oman, ilangit sa angaw ta, pito tima na langit, nagyuto'y kalain na isuno nila. Inna na musi'un. Pagkaulan namin panatiguan mo. Anna, sa iko'y kadua hadith. Tigo, Nabi sallallahu alaihi wasallam, ino katawan niyo. O ay kaulad, ay kala, o kursi, adi supito langit. Tignan natin. Tignan na, ay kaulad yan, ay kaulad, o kursi, adi supito langit, na lagi na tigyan, o pito asising, o kayat fitos, ay nilubad, o kalong, tunay kalong. Tunay kalong. Kalong sa kaki daw. Sim. Yang English mo. Nakalong tanay man to. So mga patitidawagwan ni na padang saya na? Kulong. Kalaw, ikaw lang yan. Naging kalaw nigo. Nigo. Para mag-arani sumanan yan na. Why? Naging kalaw nigo. Nigo ni. Padang lagi mataw sa bandiyo. Anda? Pay. Ato na yung buntalo nigo. Iburon. Ha? Iburon. Ano ng papay? Mada ka lang kung iburang natin gumangalaw. Ano yung manapa ng papay? O kalakbang ka na magigiraw saya. Oh! Giyana. Pamakalakbang ka na. Yung mas pasinga. Sige na lang po ba? Ayatiku Nabi akala o kursi ya disupito langit na langit o pitutiman asising inilbad o kelong. Pito asising lagi dia kala ibarat so migu.
Anak ni masasap. Pito timana sising na ginang sulangit. Ginang sulangit, oh. Ang kaya uman isang timan sing alangit. Na ayaw kaulah dia na bigyan niya dunia titin dengan tanong. Na naging ukaw na dahil tewa di sito na nainda mga Araba. Di sosese. Ay kalau dunia. Narutan ni mangin. Na suaras. Na ayaw kalayan. Adi syukur sina lagi na kala ako sa disulang. Na ayaw ka itong dunia. Kumpara karas. Ha? Suaras na rudi. Dan nataman yan. So dunia na. So, may kani suntungaw. Ako tanurunun yung palaya. Siya butiw. Suwala na rin sa puro amalan ni suaras. Ayun di maanaw Allahu Akbar. Masya. Umatan siya mayang na makapinan ni Matir sa Allahu Akbar. Ha? Nadira pag sebutan. Ikala Allah di dunia. Pero nakaswala na sa puro na tigilan na anak. Pia kasulkiran. Nasutaw saya. Amay itu adi suwata tungaw. Napian na tumuro. Nakapuruan niya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi al-masriq wal-maghrib fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Siya buti waya tanan. Alhamdulillah. Masya Allah. Dia na ni sabab aswallah na sapur. Panita siya buti. Oh.